Bayad ko! Aray ka, pre! Oy! Bayad ko, oy! Buwan na pare. Nahila dyan silang tao daw ang duwaan ko si Pusing. Nahila dyan siya ini. Hindi niya sa utang. Kita na siya sa punuan na lagi suksok na ho. Hadlok. Hana. Hadlok mo na siyang duwaan naman tani. Duwaan na gani. Hadlok siya. Isang tuhana. Iuso eh tuhana. Biya atas lakan tuhana eh. Duwaan na guna. Hadlok yan ha. Buang yung tuhana. Kagasto po noon siya naon. Siya naningil. Palitan mo ko ng inom. Hubog po noon ko. Oh, pare no. Ay pare. Di ari mo unlock eh. Meanwhile, Tay buangas pare. Bisa akong ipaninglan. Ako pa na nakagastog para palit og beer. Sa ko bit-bit mo si Armas na siyang hawak butang kuyawan na hinong ko. Buang atawa na. Bis maningil ko. Ako pa na nakagasto. Sa pili kuyawan ang muro mag sa tong Armas ato yang gibutang siyang hawak. Waan ho tanawa pero Armas siguro to. Bahag to na. Nakurot pa yun akong kininto sa palit og beer. NANI?! Pantay la balik ko nito sila ha. Di na ako maningil niya. Tuong ko to sa ila. Kung unsay ako makita dito, akong dalon. Di na ako maningil kay basta niya pakitaan na po tag Armas. Kung ba hinong ko, ahak ng tawanan ng imbis maningil ko. At tuong kito sila ha. Panghaon ko kung say pwede pang mabaligya to. Di na ko maningila to. Kay, delikado kay paninglo no to. Puksilo niya ko to. Sa simto sa 40 taon to yung utang niya. Mapusila ang taon ko. May pay, kawaton ko to. Di na ko mananghid. Di na ko maningil. Kawaton ko na to yung ito ko to. A few moments later. Pantay ako pareha naman. Morning daw sila. Pero magpurong ko kay para di ko mailhan. Kaha. Ini. Hali na ni. Pwede rin baligyan ni. 300 na yung papalitan ni. Bugpo pa. Kaya. Di na ako nagkadirong kahaya. Gagmay kayo. Isudahan yun. Uy. Di ba? Lagi, ko ano pre? Bayad sa mga utang, wala kang bayad. Lagi, bayad eh. Bayad ko! Ano pre? Oy! Bayad ko, oy!